Samtang nihigayon na makapuso sa padayon natong pagpakisayod sa sitwasyon sa atong mga OFW sa Israel, atong mahinabi karon nga mga orasa mga kapuso. Kabahin sa mga gusto mo padangat sa ilang mga concerns, atong pakisayran kinsa ug asa sila dapat mudangop. Sa kagubot nga mitumaw sa nasod sa Israel, adunay mga Pinoy ilabi na mga OFW ang naipit sa gubat. Ang pag-atake o paglusot sa boundary sa Israel sa mga grupong Hamas sa Palestine ang hinungdan sa mga airstrike nga madungog sa bisan asang dapit sa Israel. Apan taliwa sa kagubot og kalisdanan, aniyo sa ka Pinoy nga nanrabaho isip usa ka caregiver nga mitabang sa mga kaubanang Pinoy. Ato siyang kumustahon karong buntaga dinhilang sa GMA Regional TV Live. Pinagi sa video call, makapuso, makauban na to Mark Plenos. Mayong buntag, Sir Mark, kumusta ang sitwasyon ninyo diha sa Israel, sir? Mayang buntag. Kumusta diha sa inyo, sir? Asa ka karon na himutang, Sir Mark? Nako sa Tel Aviv. Tel Aviv. Before this, Sir Mark, mo padayon, mga may gamayng background nimo. Unsa trabaho nimo diha, unsa ka nakakadugay diha sa maong nasod? Almost 18 years bilang caregiver. Caregiver. Taod nagyud karon. Unsay sitwasyon diha sa inyong nahimutangan diha sa Tel Aviv karon, sir? Nagpasulabi ba ang kakuyaw sa atong mga kababayan makaigsuonan diha? Gabi katulo na pinagkalupad og racket ang Hamas karon tahimik man karon kay kadlaw naman din nakatulog man mi. Kumusta, sir, sa inyong mga panginahanglan diha, unsa may inyong gipangbuhat, sir, para sa inyong safety, unsa may mga pamaagi nga inyong gipatuman aron maprotektahan inyong mga kaugalingon, sir, taliwa ni mga panghitabo diha sa kagubot sa Israel? Ang instruction nga ugnay siren mudagan sa bomb shelter. Bomb shelter. Masayran ang daan, sir, mahibaw-an gyud na kung mutingog lang ning siren mao na inyong timailhan. Sir Mark, kinahanglan na mo evacuate to safety. Oo, doon naramon pod mi doon sa nasa bomb shelter. Bomb shelter. Okay, magpaduol na lang. Kumusta ang inyong trabaho, sir? Pag-eskwela sa mga bata diha, kumusta naapektuhan gyud? Naapektuhan gyud. Ang amo trabaho okay naman kay live-in caregiver. Caregiver, stay in imo. Kumusta imong pamilya, sir? Na istorya na nimo? Wa ba sila mo express og kabalaka sa inyong naagian sa inyong sitwasyon diha ron? So, na istorya man dinang po ni karon di mo ni first time ni tabo Parang 6 time naman ni Dre anay tabo sukad na ako dito sa Israel. Doon na kayo gustong ipanawagan, sir? Sa may mong gustong ipaabot sa mga naminaw na ito ron, labi na sa kagamhanan? Asa, sa Cebu na yun, no? Sa Cebu man mo, no? Yes, sir. That's right. Cebu, Central Visayas. Taga Cebu man po ko, taga Talamban mo ko. Tanawagan ako sa mga kinaukulan sa Pilipinas na ugnay apektuhan nga mga kababayan nako, mga tabangan nila dayon. Speaking of tabang, Sir Mark, amo nadunggan nga taliwa sa mga panghitabo diha, nangunay sab ka sa pagtabang sa mga kababayan, mga Pinoy diha. Oo, tinabangan namin Drea kay usang po ko sa contact Drea sa Philippine Embassy. Magtinabangay mi Drea mga PhilCom leaders. Sa unsang pamaagi, sir, magtinabangay, mag-assist sa usag-usa? O kanang through communication, kanang dugnay mga member namo na problema, amo dayon idulog sa Philippine Embassy ug sa pagili katabang. Diha sa inyong lugar mismo, sir, kung asa ka nahimutang baga ba ang Filipino community diha? Ubay-ubay ba mo? Ubay-ubay Drea kay tilabi man mo ni sinto or manidaghan Drea ang kanang mga Pilipino.
Sir, you were saying nga, murag dili ni first time nga naka-experience kani mga airstrikes, kani mga dunay mga kagubot nga hitabo sa Israel. So murag di na ni bag-o para nimo, sir. Ug ikaw pangutan-on para nimo magpabilin pa ka diri sa Israel, adiya sa Israel? Magpabilin pa ko kay pero 6 time na siguro na ako ni sugad atong 2006. So di na kay ka murag kulba-kulbaan, sir, kung may mahitabo ingon ani, Sir Mark? Wala naman ako kolba kay dire pod sa Tel Aviv dili man gyud ka nang pareha dito sa kanang borders nga kuan gyud ka nang naay nakasulod bitaw ng mga Hamas diri ang among bantayan kanang rocket na may mga siren niya namo po Iron Dome ma-intercept man sa Israel Defense Forces ang missiles. Sir, pag-amping mo diya, Sir Hanya, finally, Sir Mark, doon na kay buot ipaabot nga mensahe sa imong mga paryente, pamilya, diri sa mga nagtan-aw nato karong buntaga, sir. May pamilya po diri sa Israel na ayaw lang mo kabalaka og maayo kay naman mi sa safety karon na safety raman mi dire kay under control man sa Israel government. Alright, daghang kay salamat, sir, for joining us this morning. Amping og ampo diha, sir, diha sa Israel sa ato mga kababayan diha. Mark Plenius gikan sa Tel Aviv, mga kapuso. Salamat, Sir Mark. Og mobalik pa mi mga kapuso, tutok lang.